Handumanan so sa kaawit. It's hard for me to see the things I wanna see sometimes. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thank you for loving me. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kanay ko sa kababay nga taga Turil, Davao del Sur. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Inday. Ma, pa, maskwela na ko. Sige, imong baon nga kwarta na islamisa, kuhaa lang. Oo, ma. Ayaw paglangay-langay o pauli, Inday, ha? Oo, pa. Iniguli ni mo, panglugag na lang dayon para sa itong panihapon. Kay gabi na gud mi mauli is papa ni mo. Kaya amo pa tong atimanon ang gitanong nga pitsay. Oo, ma. Sige na, lakaw na. Kay basig malate kas imong klase. Nindot dito kay nagkakapilian. Kini niya ako, te, oh. Pila ka buok, Inday? Doha lang, te. Papalit ako, ani, te. Oh. Hala, ka-cute sa bata lalaki nga ni palit. Ganyan. Unya, gwapo bagit siya. Unsa kay pangalan atong bata nga akong nakitaan sa? Kagwapo gid niya, uy. Ganahan gid kay ko niya. Naon sa ti? Ganun imo nang gigakos og mayong unlan. Kuan man go, Dailin. Na ako nakita ang bata dito sa eskwelahan ba? Gwapo kaayo siya. Unya, cute. Unya, na-crush ka niya. Unya, nag-imagine ka nga siyang imong gigakos. O, Day. Hala, isumbong ti ka ni mama magpapa ha. Ni-crush-crush na ka. Uy, crush naman na good. Dili man na uyab. Ug dili sad pwede nga mag-uyab-uyab ko kay bata pa man ko. Oh, lucky. Ayaw na kog sa muka kay matuog na ko. Dailin, humana kag luto og sudan? Humanati, nagkisara ko pitsay. Okay ra na, uy. Ang importante nga natay sudan. Oh. Hala, Inaon sa kati? kana pang batang lalaki nga nagpaingon din ba? Mao man ang bataa nga akong giingon nimo. Aw, kana di ay. Pag umangkon man na sa bana ni Auntie Flora. Unsa may pangalan na niya? Joven. Maldito makay ng bata ate. Mao ba? Mayo! Mayo! Sa kay tuyo anak niya. Dali kay atong atuon. Unsa day imong tuyo, migo? Pwede mga yung mangga. Ha? Dili ra ba napakuhaan ng mangga? Ingon si Papa. Lumoy, runggod. Tulog na ka buok. Sige, migo, pagkuha lang. Ay, patay yung kanilang mga magpapa, tito. Ngayon mo siyang pakuhaon. Sige lang, good. Tulura bitaw ka buok. Kuha na ba? Yan na. Nakakuha na ko. Pagpasalamat sad migo, uy. Be! Hindi ko magpasalamat ni mo eh. Be! Dakog bata! Itom! Batik daong! Ayaw na paghilak, ti, uy. Ang
Hilas man kayo tong bata agod. Gihatagan pagmangga niya na naway pa nako. Nya, kanaan ka ato niya? Ayun na pag-crush-crush ato niya, ti, uy. Kalintito si Joven, kay Maltito kay to. Ma, pa, human naman yung eskwela. Mananghid unta ko ninyo nga manarbaho ko. Hasta magkamanarbaho, Lin. Sa Davao City, ma. Ay, sa mando nga. Ato ni patrabahoon si Inday. Sige, patrabahuan na. Total, dako naman na. Salamat ninyo, ma, pa. Salamat in taon kay nakasudan kong trabaho din sa Davao City. Magbinutan lang yun ko din aron. Magdugay ko. Dali aras panahon, uy. Duha naman di ko katuig din sa kong gitrabahuan. Mananghit ko sa kong boss nga, mupauli ko sa amo. Kay gibingaw na ko nilang mamagpapa. Ay, salamat in taon nga nakahuna-huna kag pauli, Inday. Lipay kayo, mi, nga nakauli na ka, Inday. Gimingaw na kayo ko ninyo, ma, pa. Nako, Daty. Wa kami ngawa? Gimingaw, uy. Tuday na di ko'y danga pasalubong ninyo. Kini, may nindot, na ipasalubong. Dili na di ka mabalik sa mga trabaho, ti? Unya na ko mabalik dahi, uy. Mo pahuway sa akong mga pilakabuhan. Ay, ti. Nabi ng regards ni mo. Kinsa man? Si Joven. Kinsa man na? Hello, si Oti. Nakalimot ng Joven. Katubang imong crush. Nga, bata sa una. Katong bata nga maldito? Oh, God. Iya makang nakitaan nga naabot ka. Mong ng regards siya ni mo. Ay da, pasag dito, uy. Dili ko ganahan na to niya. Hinawayon. Ay, salamat. Nakapangumpra na gid ko. Maglakaw na lang ko, aron. Makatipid ko. Kay lisura na ba kayong pangitaon sa kwarta ron, uy. Ako nga katabangan sa dani mong kinumpra, day. Kinsa man ka? Ako bitaw ni si Joven. Katong bata nga maldito o ginawayon? Sa una ra to, uy. Pero di na karon. Ambi na ang kinumpra ni mo, be. Ako'y dana. Salamat sa imong pagtabang nako, ha, Joven. Salamat pag gina siya, nga gamay ra kinang butanga. Mubalik ko niya ko din sa inyo, ha? Nga naman? Mamisita ko nimo. Ha? Ti, nanay mong bisita. Kinsang bisita, ha? Sus, ati baya. Pawawa pa mahibaw. Bisag nagpaabot gina siya. Kinsa lagi? Si Joven. Salamat ay nga nakikatubang ka na ako. Unsa day mo tuyo nako, Joven? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, day. I love you. Joven, Muna tinawad. Nakagusto ko nimo. nakagusto ka ini dakog mata? Itom? Yabati pagyugnaw? Imo ka dahil gidibdib ang akong giingon nimo sa una? Dili ko mahimong malimot sa imong pagpanaway nako, Joven. Ayun na to gisgot, tiyo. Kaya mga bata pa mo dato. Pag-usap pa, dako na kayo ang imong kausaban nun. Guwapa ka na kayo. Joven, May chance ka ko nimo, dahi. bitaw, uy. Mutugan na lang ko ni mo tinuod, ha? Crush man kayo ti ka sa una. Tinood? Lagi. Pero, maldito man ka. Maunang, ako na lang kang gikalimtan. O niya karon nga nakita tagbalik. Niya mga dagko na ta. Masa may mga feelings. Bisag uwaw kay babae, pero...
Ako ang kunon nga naapaghihapon ang akong feelings para nimo. Ako mauna nga. Nganong paantuson pa man nato ang atong kaugalingon. Saktan ako. Unya akong sugton ti ka. Dili na ko nimo binuangan. Dili day. Kay love ta kay ka. Unya unsa man kita na. Sige na lang, uy. O, Joven, uyab na ta. Salamat, Inday. I love you, Inday. I love you too, Joven. It's hard for me to see the things I wanna see. Wa ko magtuo nga ang batang lalaki nga ako nagustuhan sa gamay pa ko. Manguyab di ay nako. Sa pagkakaroon, nag-ipon mi ni Joven. Og may duha na mi kaanak. Wa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao katamay higalang kaagi ni Inday nga taga Turil, Davao del Sur. Uban sa awit nga yakipangayo, awit nga Nikolahan. Thank you for loving me. Ang mong kaagi, kibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usak kaawit. I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Let the door